Samtang way plano si Cebu City Acting Mayor Michael Rama nga mohangyo sa Interagency Task Force nga usbon ng pagpaubos sa dakbayan ngadto sa Modified Enhanced Community Quarantine. Adunay live report si Faye Marie Dumabok. Fem! Bob, sa gliwatan nga pamahayag ni Cebu City Acting Mayor Michael Rama, gusto niya nga usalang katingog gikan sa Tri-Cities ug sa tibuok probinsya sa Sugbo isip one island maoy muhangyo o muapilar. Nadagdag naman po ang Cebu City at Cebu Province sa mga lugar na nasa Modified Enhanced Community Quarantine or MECQ. Ganihang buntag gipahibaw ni Presidential Spokesperson Secretary Harry Roque nga lakip ng dakbayan o lalawigan sa Sugbo sa mga dakbayan sa Mandawi ug Lapu-Lapu nga mapaubos sa MECQ. Hinuon gitagan og higayon ang mga LGUs nga makaduso sa ilang hangyo aron mausab pa kini. Matod ni Rama nga bot una niyang sulbaro ng padayong pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Human nasuta nga may unom niini nagpositibo sa Delta variant. Apan niyang giklaro nga way may tabo nga lockdown. As of today, I am not of the idea of appealing. Let's first settle on why this matter have reached the city of Cebu being covered. Let's all avoid the so-called lockdown because we might end up knocked down, but rather substitute it, and then probably I will have an executive order if it is needed, which I call it parental supervised household lockdown. Gusto niyang buhaton nga palapdan ng Cebu City Quarantine Center ug ang paggamit sa tulo ka andana sa Cebu City Medical Center. Paggamit usab og balik sa IEC Convention Center isip isolation facility. Apan ang giklaro ni Rama nga dili siya uyon nga sirada ng mga establishmento ug mabalda ang panginabuhian sa taga-dakbayan, lakip na usab ang public transportation. Iyang giangkon nga ang syudad ang dili na makapanghatag og ayuda. Nakigtagbo si Rama sa mga konsehal ug sa kapulisan nga may iyang basihan sa ipagawas unya nga executive order subay na sa masigpit nga quarantine. Ang mga yanong Sugboanon ang nabalaka sa subling pagpaubos sa MECQ. Mabalaka jud mi ma'am. Ay kay unsa may among pangkonsumo nga wa man jud taw mi nga ikuha og di mi man rabaw, di mi sa mi kakaon. Okay ra magingon ani basta naalam tay kasakyan unya ang trabaho on the way maunang gihapon. We do not want to close our economy. If the economy is not closed, if it is going to be closed, is national government, is IATF willing to give us the money? And we have to stop the so-called dole out. If we follow one island, why should we close borders? Samtang dakpon na sa kapulisan sa syudad sa Sugbo ang mula pa sa curfew sugod karong gabi. Ibalik sa CCPO ang checkpoint sa mga utlanan sa dakbayan sa Sugbo sugod alas 10 sa gabi. Susihon usab apil ang mga pribadong sakyanan. Nahanay na sa kapulisan ang tanan bisan pa man sa wa pa ang rekomendasyon sa IATF. Karong gabi kauban na nato ang probe. Magdala na mi og bus para kung kinsan tong among madakpan dayon ato na mo ikarga sa bus, ihatod na pud sa holding area. Kaya may mga sakyanan nga private vehicles nga tag-unom ka buok, 5 ka buok, unsa may asa man sila gikan. Dapat na sila may katubagan na. Bob, dugang ni Rama nga tinguha niya nga magka-uniform ang ipagawas nga executive order sa silingang mga syudad ug sa probinsya sa Sugbo. Butyag ni Konsehal Joel Garganira nga ugma mupagawas na ang kagamanan sa dakbayan sa Sugbo sa EO nga maoy sundon kun guidelines alang sa pagpatuman sa MECQ. Bob? Dahil salamat, Faye Marie Dumabok sa imong live report.